Usa ka 15 anyos nga babae ang gipatay sa iyang bayaw sa Bansalan, Davao del Sur. Ang sospek mitabang pa sa pag-report ngadto sa kapulisan nga na-missing ang biktima. Patay na riyang nakaplagan Lunes sa hapon sa usa ka abandonadong balay sa Poblasyon 1 sa Bansalan, Davao del Sur. Ang lawas sa 15 anyos nga babae nga una na nga gika-report sa inahan og bayaw nga nawala sukad Domingo sa buntag. Saysay sa bayaw sa biktima ngadto sa kapulisan, magkauban matud pa sila sa biktima niadtong Domingo sa buntag aron mangita og bronze o copper wire sulod sa usa ka balay sa Poblasyon 1. Una matud pa nga migawas ang biktima aron muuli, wala na matud pa nakita ang biktima sukad niadto. Lunes sa hapon gisubay sa kapulisan ang maong balay nga ulahing giadtuan sa biktima. Dito na nakita ang lawas sa biktima nga patay na sa master's bedroom nga gitabunan pa og habol. Samtang ana sa crime scene, dinhi na mitugan ang bayaw nga siya ang mipatay sa biktima. Din gibunala ni og kahoy ang ulo sa biktima atol sa ilang panaglalis. Gilang giaresto ang bayaw nga wala na mibutyag sa hinungdan sa ilang panaglalis. Ginaandam na sa Bansalan Police Station ang ipasakang kaso batok sa sospek.